Wala, wala. Inday tanini. Dewa kapak nga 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 nga. Wala, wala, wala. Wakapak. Di lang mapak. Di ay di. Ay, wala lagi ko magpapak. Lagi nga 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 nga. Good morning, Dol. Good morning, Day. Good morning, too. Ako din si Lenny Rose. Dinhi lumulupyo sa Digos City. Ganahan kay kunini tanini ay. Ano man? Mura ka si Bamboo. Oh. Oh, anero, anerola. Sinong sawa, sinong kubra. Banakon, uguban pa. Anero, anerola. Wala, waka pa kuloy. Luoy banakon, wakapakako. Wala, la la la, pitkan ta kami. Katulog lagi ka. Doon ako'y gamay pwesto din sa palengke. Diri sa karnihan. Maulaw masadane eh. Wala nang alias na lang ko. Dolanday. Kabalo na ka. Tara istoryahan. Istoryahin. Atong dalaga pa ko, kalaban kay nako si Uka. Halos kababata na nako siya, Dolanday. Apa di ko ganahan eh, maldito kaayo. Kasi pamangaway sa kuab sa buhilabti. Ano mo mga laki no, patagad? KSP kaayo. Kulang sa pansin. Kulang sa pagigugma. KSP. Wala, kulang ka sa pagigugma kun. Nilalagay ko yung mapaakan lagi. Gusto na ako i-share sa itong mga madlang people. Nga naging mga higayon, mga higala nga. Wa ni mo damha. Magsikag pangita sa laing lugar. Magsikag kapakyas. Apa naranday sa mga tubangan ang imong gipangita. Sugdan ko sa pagsaysay kining akong sugilanon. Pinagi sa inyo ang pagdrama. Ug dinhi. Lagot yung gupit mo. Nausa naman sa ka? Biyaan ko yung... Ikuan ko ni Eric. Gabi ni si Eric ba? Narita nyo tayo. Sa manaoy? Nagbulang na mo ato? Oo, nagbulang namin. Akala nga, nasakpan ako. Kasi nagkada nagbabahay na ito kong mall. Sakit na. Pagkakain na nga ganahan. Yung pagiging siya nga. Pag-istorya mo. Kapag ang tawa na tawa na, oy! Unya ka talaga, nasakpan ako. Nasakpan ako kaysa. Ha? Kabalo ka? Ing-agaw na ko niya. Huwag na kanan. Unsa man na ang oy? Ay, matambaga, tamban, tambasakan. Ayaw, titi, buriring, mga lakma. Ay, sa kraka. Ay, sa ilak. Ano yan, may kaoy, may tabalinan, ana. nag-isda. Lagot ko dyan kaya lang. Unsa man Ay, ang bali puyo, dili puyo. Puyo na lang yun, di mo baligyan eh. Unsa man ang mga laki, oy, ginapasakit ka na baka katupong si George. Otro punto. Huwag na sila mga tawanan pa, huwag na mga tawanan na. Pwede ka magpaasa. Ah, la, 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 la. Ato first love, Ma, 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 ah. ato first love nimo si Harvey. Na hospital ko ka. Lakot yung kay kato, maglakot yung katong Harvey yun. Di yun ako to, di yun ako to matake, matake di ay. Karang tulo makita na dali ipakog ka na. Wow, hilats kayo na sila. Ama na oy kinita ba rin nag-isda ay na tambasakan. Ah, dali, putiti, putiti, kami. Ah, dali one fourth. Oh, hangyo na. Tama na na. Dali, putiti, ah, ikuha na ni Kapdo. Tama na na pa. Hoy! Ikaw ka ha, yaw ka na ka ha. Ilak na sad, gibulagan sa kaguyab no. Ah! Kasi ka nakatawa niyo ka, mura naman yung kagwapo ka ka. Ay, naingon man na ikaw gwapo ko. Ah! Ay, uka. Ikaw uka. Basta ikaw perminting mamulag ug uyab. Ilas kayo ka. Alangan! Alangan, musugot ko, kakoy bulagan, ako'y muwiya dapat. Ay, ilak lagi ka tong paglakaw si muguyab lagi be. Ah, mana, ka personal tayo. Ah, Da, taka mabaslan. Da, taka na uka. Uy, mailak pala ko to, napuling na ikaw ato. Eh, lagot kayo ko ka ba, pwede lang ko tayo. Ay, saka pa panungog niya. Mura naman yung kangkuan. Mura ka ka try o inani. Ako? Mura naman makakita ka aeroplano. May huli ka nga to. Alang siya sa kuwan, no? Laro ka lang siya. Meron ako, bye-bye. Eh, Oka! Oka, ka, bantay na yung kapa. Na, naglago na yung kunin mo. Salaning baso! Uy, nabuak man! Kay ka natin. Ah! Nagutang yung Yawan na na ukaan niyo. Uy, Oka! Pantay lang ka, Oka, ka, ha? Kanini, practice nila akong amiga. Pantay yung ka! Ay, dere, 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 dere. Ah, dere, goldfish, fighting fish, black wine, man, may hammerhead. Isda, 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 isda. Ah, dere, makita pa din mong isda, ah. Na may isda nga lubok, na may may lubok, pili lang. Na may isda nga nabuta, na may isda na nga dilibuta. Ah, dere, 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 na may karpa, short tail, na may daghang kayo ni dere. Gusto mo ka ng kuan, na may pag-ibaki na dere. Dere, pili lang. Ay, mingaw ani dere, oy. Siguro ni, ah, na isda, mangidhat pa ko niya mong isda, tekol, ah, ah, na isda dere nga tiil, na kamot. Mingaw gini dere, oy. Alangan, wala pa mo ko nabuti. Gimingaw, juga na ako. Ano tayo tawhanaw? Mura gini siya ko. Lakot ko ni. Ikaw ba, usok kung wala kay laing buhat, ay ka ni dere. May mga ko sa muksamukon. Isog bang kay ka? Eh, mapag... Sabi ni mga, sabi ni maglakot ay mong dagway ni mo. Imong imong ipron-ipron ni mo nga silupin. Lagot kay ko nimo ba? Mura jud kag kanang mura kita kas kuang mag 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 ko malipay ka. Ikaw ba? Bidyan lang gani ka. Sukubo ka Sa na. man lang kuan dai, sa man lang inana dai dili. Dili na makasuya na inana. Ah, lini, lini, magpas... Gusto kay ka mga manguan, mga way, mura naman ka gwapo katawana ka. Lini, ah, anak ka. Ba, magpasinsilyo lang ani ko, mga away din ko. Eh, pasisilyo nimo. Sa kalibo, i... Sa Kambi... kalibo nga, 20 pa di akong kita dire. Hawa dire be. Mampurdoy niya ako ang kwan dire, negosyo dire. Sumbiyahan na ni Isog, mga ikaw, marang kag... Ay, stila ni mo. Sila nimo, mura naman ka gwapo ka ha, gwapo ka. Suko man ni bulagan ay, luya na ay. Wala ko bulag. Ay, Ikaw, bulagan guyab. Alangan, tanawa mo ng kamot ni mo. ikaw nanaguyab, nanaguyab. Baka uyab kay di man ka bright. Bright ka, bright ka, ha? In your Oy. dreams. Bisa pag bugo ko, di kong patol ni mo. Tapos sige, tawahan na ba? Tawahan ka ba dire be? Ah, isugay. Kangkang ra ba kay kang tiil ha? Ah, nagsalita po. Kangkang kay kang naong. Ay, ay, Agay, nabuha ka kong kasing-kasing. Kaya pero siga. Ay, palang lakot na yung kuha ng uka pa. Ay, gisapot magkadiha. Lalakot lagi ko di uka lagi. Paglakot, anak, kay sila ba tagakumpra og karne ha? Pero rin ang sila talagang kumpra og karne dugan ang konsugan kayo. Palaway pag yun. Labi na mga ipigiri at ko ang supply. Di mo nang away-away yun. Hindi ta tigang supply, anak. Lagot Kanang kayo. mga isda. Lagot kayo. Eh, kung ka, di ka matindag isda. Isda mo lagi mong hiskot. Nalamong kita din eh. Ah, kanang ilang punong. O di ta tigang isda na ilang punong. Nata itinda. Wala. Oh, ayaw kawayan na si Uka. Bisag ingon anak nagnaong, maski ako gatanaw, gisapot ko anak. Ah, kanin, nanasan ni manguyab di mo ay. Ah, isa kay ata. Tayo, wa man mi nag-order og isa ka blocking ice. Na, bisa ko lang biyang. Kana ra bang ice di mo, no? Melted ra ba? Ay, layo biya ko kayo ikuhaan biya saranggani pag pag ice. Masa man to, Yex? Ano na ka dere? Ay, Masa man na naka? Buhok ni mo? Mamisita na sa dalawa. Nangawat na sa pumata siyang papa. Ay, just call me Toyix. No impossible. Hala, sige, biyaan ko sa tamo, ha? Nang, Ah, unsa man? pitayan na ni mong sampot na ngay. Ikaw ba tayo ikaw ang kailang buhat pa? Hip-hop kay kagkuan ba? Kanang pag-short ba? Mo, malay usar lamang ini kanina kajina, oh. Ah, Nipis na kay mong brief no nga? Ikaw dahil mo ang salaan, di ka muna ipes. Ay lagi na eh, ayaw gina sa chlorine lagi kay manipis. Ako, ganun na nipis na. Mo na akong gamitin maghugas kong tahong. At tahong ni Carla. Ah, sige na, pag-istorya. Paulian na na, hindi ka ganahan. Kabalo ka. Kung ako'y mamawiyan, lipay kay ka. Sa? Lipay nga mo kay ikaw ka mo kay ka lipay si mong naw. Hinaan nila niya kung nang mura kog kanang tomboy pero maayo kay ko trabaho. May kay ko mahitag kwarta. Di para nang salang imong paguyaban nimo? Kanang kanang uyab nimo? Sus, narit ka si Eric do. Parehara gyud mong duha ba? Parehara gyud mong duha. Panghawa mo kon mo diri. Ayo! Ay! Tama. Naliyaw. Ah, si Eric. Nauna ka diri. Uyuka! Uyuka din din man. Mali dito, mali dito. Ox na ox. Ano naman ganda na eh? Ay, sorry kay ganiya ha. Ay, dalan dito kay kuano, nakahapit ko to sa palengke. Words. Dal... Ay, bro, ikaw man na, bro. Kung tawagan bro, kay dita Brad simbahan. Ah, mo ba, sorry kay ha. Gusto ka, wa kay halin sa mong ice? Hawak ko na ako na mga isdaan niya. Brad lang, Brad. Ah, Brad. Naman ka, Brad. Brad, Brad, hindi ka. Si sorry, Brad. Iso mo nga ka, Brad. Katalawan ako, Brad. Pugi, gini mo, Brad, oy. Pugi kay ko? Ah, pugi kay ka ba? Sige, sige. Kay ko, kuhan, ha. Tulog ka, truck na ice. I-deliver tayo dito kay... Baba! Kay mag-harvest, balik isda. Brad, Brad. Isa, na, Salamat kay Brad. Brad, yung kagsiko ng forma ni Brad, nakaig, nakakuhan ka, nakaig ka, naka-shades ka, mga Tom Cruise ba ka to sa Top Gun, gani, Top Gun? Sa Top Gun? Ano sa ng Tom Cruise ba itong Top Gun? Top Gun? Top Gun, karon. Ah. Igidala na kag sapin-sapin di ay, Len, kay nakapit ko sa Wala man ko lang sugo, ana. Wala man ko lang ayo. Ina sa di mo, ina. Sorry na ka diri, niya lang diri kay mga away ka. Kabalo ko mga awayo nang yapon ko nimo, ha? Wala na, sorry na kay, di na ko manungog, promise ba? Asa may nanguyab di sa imo? Heh, ako, wa pa naman yaman ay. Nanguyab di si Malin, no? Oo, oo. Oo, pero wala na ko na, di ba na ko na sa type. Brad, believe ko nimo Brad, baka hindi mo ka bugnaw simod no, bisag naka sa plan ka trabaho. Ayan. Iyo, na Brad, di ko balay, di ka Brad, Brad. Pero ni gwapo, bitaw, ni charming karon Brad. Kuha na, limahan na ka-truck ka ice kay mag-harvest mo dito ron sa Pikas Pispan po. Ah, Lin, sugta na ni Lin, uy. Di ko na, oy. Di ko na, di ko na niya, Brad. Di ko na, Ano, di ko ikaw na, pa Brad. mamili, Brad. Di ko na, Brad. Lin, sugta na ni Lin, pero makauyab na ka, eh. Sige lang kakasakitan, uy. Lukoy na Anong kay ka. sige man yun yung ipasabasa, ipasabasa man ko di mo, ha? Asa man yun mo gusto? Ano na ka doon, kaya manungog ka? Dili, good. Na, nanguyab ba nila? Na, magusto rin na, di. Ikaw ba? Brad, di ko, Brad. Ah, kasi mo, ano ka? Brad, kaya mo lang na di na ko makaya yung gagawa ko, ni puti ka nga. Mo ba? Ikaw yun ka sa sabon nga. Hayang. Hayang. Palit na, pulo ka truck na. Padala dito, ha? Eh, Brad. Ako na, ako na. Ah, Lin, ay gusto ko ba? Ano ako porma, Lin? Bago gini akong sleeve niya. Akong pantalon, pinaskini jeans. Mura kong si Ron Morales, no? Awa dere bi, kung dali lang ka dere nga nang hambog yung mga away ka, awa na dere. Suga. Ka, awa na dere ka. Ikaw ba? Ikaw ba'y dalhag sa pinsapin? Ikaw ba'y masuko? Kaunay saksak na yung bagay mo sa pinsapin mo. Yan, salig ka kay nakay ka na akong artista. Artista, sabi ko ka ng artista. Sige, ato na ko kilay. Una ko. Ay, naku, tayo ito, ano. Batay, uka! Uka ka, batay, suka, uka ka, mabalik ka dere, ha? Abay, kilay! Sige lang, good friend. Maabot ra gyapon ng lalaki alang kanimo. Bitaw, friend. Wala kani ko nagdaong friend nga kami na magdayo ni Peter. Sa una nagtukoy-tukoy ra kami kaning ni Peter. Masuko pa kani akong lolo am. Bitaw, friend, oy, kanang, lain man jud kay kong feeling anang kuan, oy, kanang uka, oy. Mura mo ko kanang gina, kuan na ginabuli, kuan na niya ba? Ano man daw na the more you hate, the more you love. Abot, oy. Di ba nanay more na pa love? Oh, asa man yung ka? Sa hate o sa gugma? Di ba? Abot ana, oy, abot ana, naglibog na jud ko ni friend ba. Ay, naku. Hey, friend. Sila ko masabtan akong gibati, friend, mura ka nang magla... Kung wala siya, bingawon ko, nyug naa siya, maglagot ko. Ala, friend, ikaw ka nangala, friend. Bako ka, oy, sa may mukha sa kuwan, nay, noo ko. Ito, basin mga nakakuan. Mga kong isda. Isda nga na yung bangs. O, di ba? Itong isda sa lasang. Ay, katong kuan. Lain lagi kaya. Anyways. Lain lagi kaya kay friend, oy, mura lagi ka ganang giganahan, magkuha na ng kuwan, uka, buka na ng uka, uy. Uy, ka ba naman ka? Ano man ang mga fairy tales? Sige, pakitag laing laki katong... Gibiyaan na gani kato ni Harvey. Ato nga itong George. Gibiyaan po ka katong Eric. Sus, kinuko. Parang kita si Ayan, kasi si Ayan, maglagot ko mo, nauyab na ko, tutulong ko adlaw, kay lagot kayo, sige gandagan, matumig People's Park, magdigandagan. Ina, bitang ka nga tanggal itong isa ka battery. Ayo, hindi ba ng baterya atong Ayan ba? Ayo! Hala! Speaking of the angel! Nasa oka. Ano, uy, friend, naglibog lang ko, friend, bata. Lain na, ang ngipag ikaw baho, friend, ay, nalima pa kong bantol ba? Ay, conscious! Conscious kayo ka ba? Ay, dagit rin sa kong bulsa, eh. Ayo! Friend, inangawa ko, friend, ha, friend? Ay, inangawa ko. Ikaw, ay, di mo, ay! Friend, yung wacho ko, friend. Ayo! Basta, friend, away inangawa ko. Okay, fine! Ina, friend, ah, ah. Duko-duko ko. Ayo! Ah, wala ko diri. Ah, si Lenny. Wala ako diri. Ay, uka! Wala ko na siya dire! Friend, wala ko, friend. Naulo na ko, Ina friend. na ako, ha? Wala ka dire! Ingon niya, wala na siya dire! Friend, wala inawa ko. Anak mo, dayon ko ha. Oh, namalik ka rin, ikaw wala ka diri. Adili na siya matagan nimo kay palaway ka! Sisi, naa pa naman ko diri kay sundo na ka, magditlitang doy. Kapoy kay sige. Kuan sa palengke. Nagtipod na. Ano kaya nakadaw ko passes sa imo ha? Kailangan lang passes. Oh my God. Friend, Uy, friend, nag-date naman ni Uka. Hindi ko palata. Ha? Lin, uban ni sa akong chicks ba? Kay ikaw may katuod ka sa mall diri. Asa ka po mo kan? Uban ni sa akong chicks ba? Dapat magpalago nito kung asa mo. Hawa dali. Pahis pa nga ni si Uka. Hawa dali ka. Hawa dali, hawa. Sa musuko mo ka. Hawa dali, hawa, hawa, hawa. Naku na na uyab ba nga taga Santa Cruz ba? Di Disco ko dito mami now, di ko mami now, di ko mami now, now na. Sponsor mo isa ka table dito 500. Ah, mao ba? Isa ka granding beer. Ano sa ko di mo? Kauyab ko dito kuan. Iba, tukoy, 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 iba, iba, Anak, katro na ba? iba, di ko. Di ka mawa, di ka mole. Ah, di ka mo, law, ka kalay. Sige ba? Iba. Sige ba? Ah, ini text. Eh, di doon sa madayon, kita na lang. Law, di ba? Iba, iba. Ano nila, friend, second option? Mao man, mao. Hawa, hawa dali, hawa, hawa dali ka, hawa. Ina, gino mo ba yan? Tawa. Kasuntian na ka, mauyab gyapon di ka ba? Tanawa ra gud. Kana style ni mo. Mauyab gyapon di ka, ma-in love gyapon ka sa kuha. In your dreams, in your dreams. Alam ka, nang ante na ka dyan, friend. Magkauyab na gid mo, ana, friend. In your dreams, oka. Salamat kayo ka ngay mo kong dala diri sa kuan kaning junk foods eatery. Sweet po day ka no? Ako lang akong panginanak ka. Di, pasensya na ka kay na sa una man gud napakyas man gugma gud. Eh, wala. Maborito sa uyab day itong uyaba to. Ako lang dahong ka, inana day ko ka ka. Di pa di ako ka naguban ta karon. Kuan, binakong uyab niya, di man day. Igor po ko niya gi paasa niya. Naman din siya aktor gid po. Sige sila balik-balik ito yung aktor, magulag, magbalik. Apil na day ko sa listahan day. Kuya ni mo ka no? Nya, patayin ko nga, sa apil ko sa listahan sa. Wa daw ko apil daw. Lahi po tong ingon nimo sa una ka nga panghimagas lang ka ka. Mo kato lahi po to siya. Ngano nga mahadlok ko babae, ngano nga sinsya kay ka kung alanganin kay ko kay ako na ko tuyo ako na. Ah, mao ba? Ka sorry kay ka nga no judgmental kay ko nimo ka. Ah, okay lang na lang eh. Para magkagkaroon pa, para matagdili ka babata. Bitaw salamat kayo ka. Buhan ba? Unsa man? Sabay, maayo, kita na lang mag-uyab siguro. Ka, grabe nang buka ka. Oy, grabe naman sa ka kaya. Sahod ka. O sige ka, wa may problema na. Ako bubalibad. Di, di ba kay... Actually, ganahan sad kay ko nimo ka kay siyempre sa kabalo ko sa imong batasan, Oo. kabalo na ko sa usay imong mga tirada nimo. Parera po tag buwan ka may raglikas sa trabaho nakas palengke. Eh, Although na inaanak ka, pero although po ngayon ani ka. So, Although, although, although na lang tangi. Aw, ay kapak ang dugan, oh. Baby, baby, ano, ano man, ano Oh. man. Gauldo-uldo po na akong kasing-kasing, oh. Although. Ako pagbati ni mo. Grabe. Ako naman ang gimilos na ni Mundugan, we. O na, Lenny, Lenny, Lenny. Diba? Salamat kayo ka. Ako lang, hikap lang ako sa mundughan. Aw. Anak ka, anak ka, anak ka. Wala, gusto na yung makachamba day. Dali oray ka, dali dali Ah, oray wala, ka. wala, gusto naman ako paminahon kung Sa mantuhanan ni mo dali man. Dali pagin sa kandre, dali pagin sa junk food eatery. Gusto naman ako paminahon kung tama ba nga uka, uka pa na mo kuha niya. Ikaw ba? Salamat kayo. Naglagot ta ka ba? Naglagot ta ka? Sapot pa ni waiter na dali. Ano? Suman. Kita na ha? O kamo pa? Kita na. Wala na mi. Wala ba? Kita na lagi. Baby, pitkan ko sila. Ay, sige, tara, Tanaw, tanaw, tanaw. Mapilit ang ito kung ano. I like your socks. Wag na ko ng mga kamera din ni Oka ang magkadayon. Pagkahuman na to, nagkauyab mi. 2 months later, nagpakasal mi. Doon na namin duha kabuk anak karon ni Oka. Ug happy kay ko sa among pamilya. Una, nahimong masuod sila sa akong amahan. Nasuod na po ko daan silang pamilya tungod kay bata pa lang ko, nagtrabaho naman akong papa sa ilahang isdaan. Karnihan, gulayan, putasan. Kuya, gahom ang gugma, no? Pero makaingon man sa tag, more power to your station. From the power of love. Daghang kay salamat, Dolanday. Unta mamay mong inspirasyon kining akong kasinatian ngadto sa ato mga suking tigpaminaw. Till next time, inyong suwat magtatampo, Leni Rose. Whisper in the morning.